Sa may mga tanong na lang may mga tanong dito sa may pagtanong mo. Mga tapakatiri. Ang mga otsa isa. Ay mga niwang. Katiri kawatan, di man ka ma-interes. Oh, siya pang laliluni. Kalina kay di ba abot tas barangay. Iha masih kana. Makikita ka di kung musaboy ka darasan kuan. Wala ko lang pasangin lang mga wani sa lingsing sa buwan. Ay, dagamay. Kamong buwas mayor. Ipangkiha mo na mo. Nakakatas flower pad ng balitan. Wa, dapat kay Nga. ay, oy, wala kay kabutangan kay naibayang manang. Ang mga ipaguan, mga Ang mata. Hi guys, medyo gabi naabot na may gikas dawis, medyo kapoy-kapoy kay ladyo biyahe, pero okay ra kay na enjoy magud mi da. Lami pag mag-stay do kay na relax mi kadyo pero kapoy dito kay medyo kalikadan kay ladyo mo biyahe. Pero da ako'y gift guys, diya, naghatag kanay note gisuwat ang basahan. Thank you. Na lami ra bag sticker kay nga na, thank you. To Flora mi, thank you for visiting Chateau DJ Amor. Love. John Lim. Salamat ka, Madam John Lim, sa imuhang pag-asikaso. Bisag wa ka dali na feel na mo agi mong presensya tungod sa imuhang mga pag-asikaso na mo pagkaon na mga nga na. Salamat ka, og kananay. Grabe man jud pang lami ang imong lugar, inyong lugar didto. Angay didto si Jang abisitahon kay arong ma-relax mo sila ba. Makatabang man tong lugar at mga tao nga nanay mga problema ang ipangpasan sa kinabuhi kay gaan-gaan magalang pamati kay lami mag lugar na nagtugbong ni subos dagat pa jud. Maligo kag dagat ug ganahan ka. Pwede ka, Diyos. So, ako kayo baghan ni Sudan pero atong tanawon. Lami ra bag paper bag. Haning tigo mo ng paper bag kayo maglaglaan ko. Pwede man isudlan og mga ansari. Okay, so we have gumballs. Mga pagkain ni guys, gikan sa Amerika. Gumballs. Kay para ni Aliana. Wow. Agan, Aliana. O, basta man eh. Chewy caramels. Ha? Chewy caramels. Abon? Bawal sa ang sama nito. Uy! Reese's nga! Peanut butter box. Ano lang, ilagin niyo. Kakakaan lang. Pero isod pa ni Gref kaya nalusaw na. Parang humukay. Isod yung na-Gref. Kapoy ko guys. Lagod biyahe. Og! Tootsie fruit juice. Ha? Tootsie. Uy, lang. Ito ba ni Tootsie? Hinay? Hindi. Okay, day. Mga ni day. Gasa na mo. Magkaanta na anja. Anja, dapat ko isa kakuan. Tagoy sa ning paper bag pair. So guys, yan na ag next nga bag. Nagyapoy nakasuwat nga sticker. Pero nasod. Thank you gyapon itong tanawon. Okay! Uy! Hala! Ano sa ganahan? Ano ko ano Okay. So day, papildari. Uy, hala! Happy birthday ni Mayet Villamor of Cebu City. Cebu City Deep Ed. Thank you. Happy birthday ni mo, ma'am. Birthday day kuno ni da ugma, November. Sabi pito. November 13, birthday ni Ma'am Mayet. Happy birthday, Ma'am Mayet Villamor of Cebu City Deep Ed. Congrats. Og happy birthday. And then, di ada rin ni kuan. Pagkain. Leche flan. Kami, rabat sa kaado ni Nay. Naarang lami. Arang kaon man hada ni dito siya to. Puro tayo nag-usa ka panaksan. Arang gadang sa panaksan. Usa ka, bawnanan arang lami. Ay, ikaw, pero yung tilaw ka? Lami ah. Unsa guys, nakaingon lang ko sa ahang na tilawang leche flan. Mao dyan ni arang lami ah. Diya mao ni guys, ag FB page sa namalig dya daaning creamy leche flan. Aha ni zang i-recommend ninyo kay ngano lami, wa ko mamutbot arang lami adjud mao dun ni leche flan nga na tilawan nga di jud nimo masi. Uy, ning udyo gud lami sa. Mao ni leche flan nga hang natilawan nga di ka jud nimo mabahuan ag anghit kana may leche flan nga anghit man nga bahu ka jud itlog kani wa jud arang lami ara jud. Ja di pud si jalata. Ala ning udyo na lagi bud. Udyo. Kani among lamay sa lagi nag-udyo na. Na creamy leche flan ni Eva Fonda. 50 pesos ra ni. 50 pesos ra ni. Pero ako kay bawog na ba si Zay minimum order basta 50 ra jud kuno ni pero ako katuo kay kini nga ri sa mga nay mamalig nga ni tag 120 man. Kani 50 ra arang lami na dito mo magmanhay. Ahang ibutang ang FB page daani sa description box para maka-order mo. Gusto mo maka-leche flan nga tag 50 pero arang lami awa jud gitipid sa ingredients kinalamian. Gada na ika-recommend ninyo kay araman ang kaaganda ni. Kay kasagaran jud sa nga ni guys mahal.
Mahal man nga ni kay dari lagi sa mo asin 120 pero isa 50 ra nakaingal gulo. Makaginan siya pa pagkasadana pero arang lami lagi. Yan. O daro. Yan ang hinanda. Agas ayan na dari. Di magpalabi ha. Amo kayo. Ano ka sa akin? Usa-usa ra kay Hinapon mo ba? manihapon para ba. Unsa na pa nang uban isutan ni rep. Pero isutan ni rep kay kuan man. Kare, nalusaw na rin kuan. Peanut butter, Reese's milk chocolate. Nalusaw na ito. Ang karihan na rin sila nanday. Mo nang sudlanan. Sige mo na. Masa katong usa ka sudlanan gani ang ato kay sudlanan sa mga anik-anik kog mag-upload ko sila sunan. Ano bitaw mo bit ra sila snack kay ug upload ko sa magdadamo kog mga snack ra nga na palit og mga pan baro ni nga na sila nagtubig kay tuntas ba ni mag-upload ta sa dugay ma-upload sa sindang edit. Libang kay gabaw. Ngayon nakatagal yan tubig ako no. Hi guys, good morning. Buntag sa Diyo guys. Ako bagong ikahangagan. Nagtanim kog buwak kay dis naging lago ilate lilian. Kita man kog dahang buwak sa ilaha mga gabi-gabi ra pang giganahan. Da maong karon magtanim ko og buwak. Da patanawon ra mo na og natanom na naho. Salamat di ay ni Undoy Dwight kay gihatman kog sa Diyo. Og taig kabaw. Ano dam ko kunin mo nay. Dam ko kuna nay baning sakay kuno sa nay kabaw. Ani dagan kuno kabaw na nabaling ko kuno sa nay. Ano pa tong lungguha? Tungod siguro kay gabi si ko gunahon nagtais kabaw. First time yun na guys nga magtanim ko og buwak kay kagalagi na sa mga gabi-gabi mga ingani ba nakada pa mga dahon nga mga color. Atong sauna mula ako sila Lilian aghang makit-an banda. Di ako kadyo ganahan banda. Aron kay pagbalik na kay aran daghan na mga ini dahon-dahon. Di ka ganaho oy. Salamat ka Ate Lilian sa imong gihatag na flower. Kadto ni Ate Manon. Subscribe po ninyo sa Ate Lilian guys na sa YouTube channel. Sige guys, ahas ning tiwason kay mahuman ko kay daghan po kay buhaton rong kuan palis. Hi Army. Ate Lilian. Ano nga buwak? Halarang lami. Tos ni sa? Mahal ko by day. Pwede na nga buwak, nas buwak. Baroy, hindi mo yung gipananan na. Nagali, sige ra ko bubalhin kay mainitan. Buwak na. Kaya himo na ni magsigiram ka ni balhin mo sa mga buwak. Kaya ko bubalhin. 80 kilo isda isda. Mga manigbago kami nilibang. Amban ko ng 80 kilo. Ano sa nga bago ng nilibang? Ah, Sabi ta bagong nilibang. Ano ina na mi ko hanggang kong nilibang. Dagong nilibang. Ah, gusto ko ugapo. Ara ba ding dagko ate? Anong basa pa? Sa lagi. Hala. Pagkasa na. Eh mo na day. Yes. Asa ka matug do sali. Kain ni daw ko siya na. Asa ka matug do sali. Matumo ko ni pagbata. Matumo na. Ngayon? Asa ka matug. Mo palagi pagmatayan. Matayan. Ngayon ni gamay ning aho, nganong gamay na lang maghang variety nga daghan to. Pangkawat ni mo dere. Kita na mo. Asa ka matug do sali. Asa ka matug. Gamay na malagi ni. Gabay na mo orang na imo. Ikaw kagtayo di. Dwight. Ondoy Dwight. Kita ba yan ay? Ha? Gamay. Ay hakay ko man. Gamay ra. Buwa gamay kay rong napi moisture. Ako na pa ko'y bakanting tamnanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, 8. Ang hapon manana ko 8 ka buwak. A few moments later. Ang dari bate, ang patagon. Maghimo ko dari nga na ba? Kaya to na ibutag mga buwak. Hindi kay sanan. Ay, kasanan! Kasanan dali, siya dali. Kaya na bate. Maghimo ra ko dari patag. Ikaw rin bagbara kay... Patag daw na, day? Di, bagkilid. Patag na magbuda si Jay. Di. Sa patag kay pagkilid. Patagon ra. Sa magakot ako. Akot! Amay ni Marcel sa katiri, makot! Uy, ahaling mga dagkag sa danan. Pero sa daw na dadari lipoton ko. Agwak? Pero pa kuruntihan ka na ho. Ako lang may tiguan. Ako lang may tiguna. Bahala mo. Kurintihan na di ka maluoy. Mahalo-ulo-ulo. Agwak? Kami na ba sa atin, tawanan mo yung baso. Di kayo lang tawa, nagipangilang tayo yung baso.
Bahala ka dyan ng baso. May pa, may. Ako na. Ano bang uli mo dani? Di na itik ka ba? Grabe ko na, may mga libur ka. Tigaw natin. Tigaw na. Nga na, manguli ganis bahay mo tabag una. Jura po, nga na ako ikatabang. Ano sa mga sa dani? Ini ka kon. Problema laman nag-naib uod, kay mahadlo ko. Mura tawanan day pukod. Pwede araba po halibong nanay, mga kapituranin mo sa. Ano ate? Napoy yata ni iba na atambo natin. Antos ka na magkaon. Ani nay? Usapon. Nagtaba ko na te. Asa? Ini ko ano, musab-sab ra ka dai radyo. Kami sabon. Ano? Asa man kani? Karu dyan usap-usap niyo. Matanda na. Ay, sige, mag-usap-usap ko dani. Di ang pait pre. Tambal na, pero tambe sa karugayan. Isa day nga na rin tampala. Tambol yata ni iba na. Miracle ko na dai. Di ba ko Ano na ka? tagting. Pwede magtanong ko dani ay? Oo, magtanong sa ha. Kini. Magpatag sa Ay, dyan ang muli na ko. May ha. Yata ni iba na. Tambol ko na. Inja nagmuli na ko. Hoy! Kay mangguna sa ako dares indang bahay. Kana, Lagi, lagi tuwa-tunon. Tawaton, kay patigpas ka. Nga na lagi itong among mga buwak dito na sa place karsada wala lagi mga wat. Dagagbuak ni. Lagi ito daga. Sige, maglato. Dire, hani ba nga tuwa ta man. Isa bubong. Ang konto kardinal. Na, mahal man to. Tawag mo kardinal. Mantay kini basa di. Ilig mas mga unod. Durot na, tigbasa. Tigbasa ba? Tigbasa. Alabot la ba? Tanong. Ara ka ng barong. Nay. Kaya namdamay ako darang day tambal ni ha kay ining huli na. Usap sa lagi, hugasin naman. Sabi ti, lagi na. Sabi lagi ti, sabi. Saban? Para paitate. Kahit ako lang usap. Hindi ka may pait sa serpentina. Ngamoy na mo kong serpentina. Pait mo ang gini. Ha? Kini, Kita lagi mo tamis mo ate. Gahon ba na Kana rahong kanon. Grabig mayro libo. Ang masahawan! Isa ulit to. Hindi naman ibatag, te! Pataga sa lagi, tapang sa ko pamatag. Butangan kita! Makan! Tayo na pala! Sa una. Grabe makaglibor day. Libro pa ko sweldo libo. Bantay ko suldo. Ingin bitaw ko ka sweldo. Pakay butangan pa naglapok day. Manulidra? Labi naman iutot. Kamari hong kuan. Galera! Pare, utot ako nakalay mong bara. Naman lagi iutot. Nay, wala nakautot-utot ako sa parami. Nakautot-utot na. Ani iutot. Makiaman. Snack pa, kaning snack plan mo kuan man eh. Masa snack plan kay ka ba sa litsi plan? Snack plan. Pero nga paghiluwas. Saan sa tatong baba? Grabe ko yaw mga Spartang mayor na luma-luma. Kanatan? Mga tuan na rin, luma ka lagi spike yun. Ano lang, bago ba? Nahilit na. Ikinahanglan mo ko itong magtanim kag buwak, commitment. Tino? Murag mo dyan itrato, dyan gaya mo pang pamilya. Kung paimnon, pakanan ni mo. Isuri yun. Magtanong ko kuha sa kamalig. Magtanong ko buwak sa kamalig. Oh, ganidad to nga. Bahala dito ka pangapi. Ako dyan guys, na-inspired dyan kung nga tirilian. Kami sa mayor duha. Hoy, dala. Kami dyan kinalasan nga. Kami mo buwak. Ikaw, sir. Ako pa ilan. Tanong na ko. Sana matakdanan sa ate. Tagdan ko maka. Kung ano eh. Kani atong buwak mo ra po ni katong anak. Commitment lagi. Naman ko ba nito? Namaupas pa tayo na pata. Kinanglan na ay commitment. Ya, day. Ito iba. Ito na day. Ano sa may mga tanong na lang may mga tanong mo. Sa may pagtanong mo. Pangita pa ka sa tire. Ang mga out sa isa. Kay mga niwang. Katiri, kawatin. Di man ka ma-interes. Nanggigigigi pang hipa. Ay, te! Ay! Butasan! Hipa ko yun mo. Wadi pang kikigan na. Hilo-hilo naman. Sus, marusay. Uy, dato naman ito daan! Hindi ako tandaan. Lami pa ko dito naging buwan. Di ba? Sa ako, ingnan ko yung mangawat ko sa imo. Huy! Hindi ko ma-interes na ng imo. Niwang ka, adyo. Kasi buwangay na ng niwang. Pagkagpanit na naman ng yelo-yelo pa dyan. Ako siya pang lalilo ni. Kalina, kaya di ba abot ito sa barangay. Hiha, masih ka na. Makaring ba? Matingara ka na mo, ano ni Ugma? Matingapag ka kay. Agi mo po ba lagi pagpudan na na. Ka?
Jaya dami pwesto. Ahar dami pwesto. Imo dito mong pwesto. Makikita ka di ko musaboy ka darasan kuan. Wala ko lang pasangin lang mga wani sa lingsing sa buwan. Ay, nagamay. Kamong buwas mayor. Ipangkiha mo na mo. Di, asat si mayor mo rin nakatuod sa buwan. Giraa. Ay gara. Naman si mag... Ari ako ni kay kita na. Pasad ano di gusto mo sa inyo. Sumon. Ako magbinuang. Kani man lang yung patag na takilid mo dyan. Abi na baruti. Ano na yung gani mo? Baruy, ni mga bataan eh. Parang itanong ka na kay hagdan. Ang gibinuang. Wala man kay butang kay wala man hurot na ako. Ay, hurot ko kapos nga palit mo ko. Balik gatos ka buwak lawin. Patag ka Grabe nakakatos flower pag nagbalitan. Wa, dapat kay Wala nga. Ay, oy, wala kay kabutangan. Kaya naibayang manang. Ang mga ipagawan mo yun. Manang, ipagaba ko ng imong bahay. Kaya butang ay tirig buwak. Luya sa manang, wala Ang kaso na may pagawa ng bayan wala kay. Ang buwak gusto. Kasohan di ka. Grabe ka. Ibaylo laman ni mong payanan sa buwak. Kasohan di ka. May bayan sa buwak na. Hoy, agahatin na pa. Guys, napaho. Pakitan mo na sa space doors likod. Anang punos buwak. Karinari. Ah, papito din. Uy, anak ako. Hoy! Karon pa kami ganagaho nga. Nagplano na hinong ko. Mapapibog ipangilod. Labog sa una. Wani mo tamni. Karon ako na mo to. Namilo ka ganagaho. Ato day. Ah, day mo po na ba day ko aday. Kanang nas gas snake lang ta. Kini? Buwak na. Napanitan na. Pwede ako ba din nagmatag diha? Kasi tagali kag saling-saling. Totoo na kasi nga. Ah. Bebo lagi yan. Hinila guys buwak yan. Hinila guys buwak. Hinila guys property yan. Ay, nalagot taman. Kaya di na diha kay. Kung darhin na, madao na sa katiri. Ayun na napag-iba. Okay, nay. Di na rin matudas manok na rin, nay. Kapag di. Ato wala sa basak. Balikan pa rin ako ang kakubuwak. Ha! Okay! Muna na! Oh. Bago pa ko nagsugod. Mau pa pagtanim. Salamat ni Ate Lilian sa mga kuan. Sa lingseng, gihatag. Salamat eh. Kayo, pasalamat po diyor. Mana? Salamat Ate Lilian. Salamat, Dunya Lilian. Salamat Dunya Lilian. Oh, kay manguhar pa po sa lingseng. Huwag mo sa lingseng na. Madam Lilian, pangata kay mag. Tanong po ko buwak. Di ate. Salamat tigil mong hatag sa una ang tambot sa kaso. Tambak na! Tambak na kay timang nanay! Wawan pa init eh. Madama. Sinanay tigatiman tigbubo. Ano ko na nga ako sa neno? Napagos si nanay, napagos. O sige na, babay na. Saragang singat ha. Madam, repring man na magbuwak ka. It's a good way of exercising. Kami dito sa una, gasgaram dighana na magbuwak. Katong among bahay laging lipa, katong na utro na, katong bahay na mga rasinzod. Pagpanday pa. Ipang tamag-tamukan sa mga tablang mga ginabawa ng matay, pati ka mga dancing lady, mga banda. Naghanas na na iswito na kadagas buwak sila na sa una. Aga mo mga yupur biasa na, walang balik-liog. Tunay no? Naghan mi kaadso. Lalay dami lunok nga puan daghana. Kami sa toiletos. Gawa man lagi mi dani kay dito Miss Manila. Pag uli na mo nagbuwak. Wala man pud gamang bahay kay galit na dani. Nabilin na daghan.